Mayong oras natong tanan Maigsoon Migala, adlaw karon nga Miyerkules, Pizza 29 tuig 2026. Kini Igsoon Douglas Mugawarot siya nga mopahigayon na usab-usa kapag interview sa usa ka mahinungdanong kasinatian sa usa na karon nato ka igsuon sa Pilingasod, Brother Francisco Villamor, 60 anyos, gipakataon natong 1965. Unya ato siyang angihon nga mismo personal sa iyang kaugalingon magpaila. Ako sa akong galingon si Francisco Villamor, nagpuyo sa barangay Likduminagat, sakop sa Don Victoriano, Misamis Occidental. Sa kakaroon anak ko sa barangay Albinda, sakop sa Mutia, Zamboanga del Norte. Kay igsuon sa wala pa ka mamembro sa komunidad sa Pilingasod, unsa imong relihiyosong background? Sakop sa relihiyosong pundok sa mga Suruhano. Giunsa nimo pagkadungog kang Santo Papa Paulino Ungkoy sa Mauragapay ug sa iyaang iglesia sa komunidad niya nga Pinilingasod? Akong asawa ang nagsulti. Okay. So, unsa ang imong reaksyon sa dihang nadungog nimo ang bahin sa komunidad sa Pinilingasod? Namalandong ko. Unsa nimo paghulagway ang imong espiritual nga pagkinabuhi sa panahon nga membro ka sa usa ka relihiyosong Suruhano? Unsa nimo paghulagway unsa inyong mga kalihukan kaniadto? Ang kalihukan namo sa diha nga membro ko anang pundoka, naniltil gid mig bato nanguha mi sa anang nga pansil nga gihimo namong habak, Unsa man tong klase sa habak pang depensa? dipinsa. Okay. Ngatong panahon na nagapangita pa ba kag bisan unsa nga espiritual nga kuan? Mga kuan, kalihukan o mga grupo sa mga magtotoo? Ngita sama ng pinili. Aduna ka ba'y mga pagduha-duha o pagsupak nga tungod sa mga gipadayag sa komunidad sa Pilingasod? Wala. Palihog kuno ko og hulagway ug unsay nahitabo sa dihang nadawat nimo ang pagpadayag nga mao'y hinungdan nga naghatag og kining diyang rason nimo, naghatag og kusog nimo nga magpamembro ka sa Pilingasod. Nagsugod ko pamembro sa pinili tungod kay nagpakita sa panan-awon ang ministro Paulino Ungkoy sa Gapay nga pangulo sa pinili. Nakita nako nga nagpungko anang suok. Nga nagsulti siya nako, Noy, kanang imuhang habak dili gid na mao. Nasayop ki ka na, biyain ng imong habak. Ilabay na. Kay mura ginay mo patay ninyo. Kini ba kana bang imong nasinati nga pagpadayag unsa man na siya, damgo, panan-awon o unsa man na siya, tingog nga dadungog nimo? Pananaw. Pananaw. Nakita ba nimo si Santo Papa Paulino Ungkoy Gapay direkta sa imong pananawon? Kita. Unsay ipaliw kuno og hatag sa unsay pulong nga iyang gisulti nimo? Ang iyang gisulti nako, kabahin anang imong anak, agi anang inyuhang habag, biya igina inyo. Kay unsa man day kana sa pagsulti niya nga agi sa inyong habak, biya gyud niya, unsa man day hinungdan nga
naas habak nga manong pabiyaan man. Unsay kuan mo kanang na sinati nimo o nahitabo ang mga panahon na. Ipabiya man siya may resulting Mm. nga biyaan gyud. Sa imong panghuna-huna, unsa man kay rason nga nung pabiyaan man? Ang rason dili gyud tinuod. Okay. Kanang mga panahon na asa man na nahitabo? Asa man ka ng mga panahon na? Nahitabo na sa didto mi sa barangay Likdiminaga. Okay. So unsa imong gihimo sa dihang na dawat nimo ang maong klase sa pananawon pagpadayag? Akong gihimo panahon sa naitigom sa Sipalok. Kadesisyon ko nga moadto dito ka ako yung tan-awon sa personal ang Pangulo. Na ba kay gisultian sa mga tao kung kinsa mahitungod sa imong pananawon nga nadawat? Akong misis. Unsa po lang yung reaksyon? Kadesisyon siya kuyog ta. Pakuygon kanya dito. Oo. Unsa po mga kadugay? Unsay gidugayon nga ang imong pag kuyog sa imong asawa nga mo kanana ang moadto mo sa makikita mo sa Pangulo sa piniling nasod, nidagan pa bag mga bulan o tuig? Wala to nga abtig bulan. Ihulagway, palihog ko na hulagway sa imong pag-abot sa komunidad sa piniling nasod. Pag-abot na mo si Palok, Mm. puntahan ako sa akong asawa nga tan-awon ako ang Pangulo. Ug sa akong pananawon ug sa personal ug siya bagyod. Pagtindog na sa stage, klaro na ako nga dili siya ultimo nga tao kaysa akong pananawon ug personal. Siya gyud ang Ginoo. Nakikita ba ka personal ni Santo Papa Paulinong Kuya Gapay? Ihulagway kuno palihog ang inyo ang unang pagkita. Nakita bidi sa una ani. Mm. Ang nakita nako niya personal gid to. Nga pirmero wala gina sa ibangas. Personal gina. Okay. Sa dihang nakita mo personal sa Santo Papa Paulinong Kuya Gapay, naila ba nimo siya nga siya mao ang nasa imong pananawon? Klaro kayo nga siya gyud. Nagpakita ba siya sa imo og mga kinindi ang kahibalo nga bahin sa imong kaugalingon nga wala pa rin siya sulti? Kana bang mahitungod sa imong kinabuhi, mahitungod sa imong pagkatao, nga iyang gisulti pero wala pa pud nimo isulti sa imo? Naba kay nagsulti ba siya nimo? Naba siya kay nadunggog ana niya? Wala. Iya akong gisultian. Kay giingnan mo na ako siya nga pa. Ang akong igsuon to sa Marawi. Gusto unta kog muuli. Giingnan ko nga. Pag paabot lang sa adlaw ug Huwebes. Muuli lagi to. Di wala siya kay balo anak. Pagka Huwebes, abot akong igsuon. Ang imong asoy ning kasinatian nagbag-o ba sa tibok nimong kinabuhi? Natural bago kay wala naman ko anang pahiuyon sa kalibutan. Aduna ba'y detalye nga dili ka sigurado sa imong mga gipang saysay karon? Kanang tanan kabayan ako sigurado na. Giunsa kining kasinatian sa pagbag-o sa imong kinabuhi sukad nga nahitabo? Wala na ko anang tanan ng mga kalibutan tungod sa nabag-o ta nangalagad ta sa Dios. Sunod ta sa balaod sa atong Pangulo. Aduna ka ba'y mga pagduha-duha human sa imong nadawat nga pagpadayag nga mga pananawon? Wala Duha-duha gyud ka? pagduduha.
Ano na ba yung importanteng bahin sa imong mga kasinatian nga wala pa nimo gisulti karon? Napa ba? Wala na, okay. Nakaibalo ka ba nga doon na ba kay nahibal ang mga laing mga tao nga dili membro sa pinili nya nakadawat og mga sama sa imong nadawat nga panan-awon or damgo nga karon membro na po sa pinili. Wala. Ipalihog kuno ko og kuan. Unsay imong sulti sa mga nagduha-duha kang Santo Papa Paulinong Kuya Agapay. Ako nagasulti ko na sa mga kuan diri sa una nga. Kamo nga na membro sa pinili. Ayaw naging magduduha padayon kita kay kanang pangulo dili kay ordinary na nga tao. Okay, daghang kay salamat igsoon sa higayon nga imo nga kiyata karon aron makatestimonya po ka sa mga hinungdanon mong kasinatian may tungod sa kaning gitawag og mga special and direct revelation pinagis pananaawon mga mo'y hinungdan nganong namembro karon sa Pilinasod. May hapon. Hapon.